Matats. Daghan man bulinaw gahapon, naotro man ang hangin, nawala no ng bulinaw, ay nakalusot gamay ra kaayo. Sibak na po di ma atong tanawon. Gahapon betin daghana karon gamay ra. Ayo gamay. 5 ka buok. Ay, bumubong, tubig. Buok. Buniti. Ato tilaw mga tats. Tasik magdili. Dili tasik ba tats? Achop. Ang problema kay nawala kapon. Tag 20 lang kilo. Karon mga tats. Tagpiso na pong kilo ani. Kahit man. Kaon din na eh. Sa totoo may gumatat. Ano ibu kilo? Gahapon tag 30 kilo karon tag 100 ani kay nagnihit. Taga-tagal mo dong gumatat. Siya nakalusot. Kay na otro ang hangin. Di Bagyo na po siguro, saba? Ano may kilo ng preskong isda ba? Naunsa naman po ito panahon mga tats, imbis ni barato na to siya, tag 25, tag 30 ang kilo kagahapon, karon ni kalma na pod, maura ning bangkaan nakalusot mga tats, oh, ni balik na po tag 100 ang kilo, imbis nagbulad-bulad na ko, kay nako hatagan ng mga followers, kay naan na po de bagyo nga mosulod mga tats, mao ni ato panahon na to na otro na pod, tungod ani mga bagyo nga nagmahal na pod balik atong mga isda, mao ni giniingon mga tats, unsa man ato mahal ang isda kung wa po tay dunggo, mas maayo pa tag 20 tag 30 basta kanunay, kay adlaw-adlaw po ta makabugas no. Pakita, i-focus. Bisa! Batas, na libre! Ang yun ako cinta. Dog! Ayaw dog! May buli dog! May buli na wasim! Bisa! Asyop kayo! Mamis na. Tanawa mga tats, ultimo libor, dili mo sugot tag 80 ang kilo. Kaya ang gusto mong gusto man nagatag 100, kay walay lain mo dunggo diya kundi siya lang. Kagahapon mong god, pertin daghanan ni dunggo, mo tong perting baratuha. Mao nang ako gibanat-banatan og kaon mga tats, kaysa mo palita sa tag 100, dira na lang ko, bahala gway suka-suka, at least libre. Di mabut lang masukuan ang mga tats, kay di man po ko kahurot og 1 kilo diha. Kini bitaw makakita tag presko nga isda mga tats, may ibog jud ta. Mo nang sige tag pamunit diha. Unya, mula sa to pakita nako sa inyo ha. Salamat.